Sa Maria Clara at Ibarra karong gabi, samtang kusog ang uwan, gisultihan ni Clay si Ibarra. Kabahin sa kung unsay mahitabo nila ni Crispin ug Basilio sa umaabot. Mong nagtuo si Ibarra nga si Maria Clara lang ang mamahimong makatabang kanila sama sa paglimpyo ni ini sa iyang pangan ngadto sa pari. Sa pag-uli nila ni Crispin ug Basilio, gilato sila silang amahan kay wa sila ikahatag nga kwarta. Mipatunga kanila si Sisa ug mibiya ang ilang amahan. Samtang sorpresa nga mibisita si Padre Salve kang Maria Clara ug gihatagan kini og libro ang Imitasyon de Cristo. Sa pagawas sa dalaga, gimanduan sa pari si Eta nga bantayan ug itaho kaniya ang mga lakaw ni Clara. Nagdumili si Eta sa pagsunod sa mando sa pari. Apan sa kaulihian, wa siya'y nahimo. Human sultihi ni Padre Salve nga malason siya kung dili musunod. Gitugutan ni Ibarra si Clay nga gamiton ang mga sapot sa iyang inahan. Unya, gibisita ni Ibarra si Maria Clara o gisundan sila ni Eta sama sa mando kaniya sa pari. Busa mga kapuso, ayo si Piata sa pagsunod sa mga panid sa istorya ni Maria Clara at Ibarra matag gabi pagkahuman sa 24 oras.